Good morning mga bay sa tuig 2019. So mga ligo ta karon diri mga bay. Dere. Nakabaloan ni mga bay. So mga ligo media karon sa pool. So mamahaw sa mi. So mamahaw sa mi mga bay. Ting pamahaw na. Ting pamahaw na. So naog munaog ta. Apa. Thank you. Apa. Salamat po. Park. Abay, dali ra kay ta, niabot. Morning. Wow! Thank you, sir. Sir, ngalan niyo sir? Ahmad, sir. Ahmad? Shout out kay Sir Ahmad. Hi, sir. Good morning. Wow! Ay, vlogger ka, sir? Oo. Saan ka, sir? Kani sir? May kabunod noon. Muro na. Welcome sa Dusit, sir. Lagi. Sana sa'yo pa, sir. Mix mo ko vlog. Kani, Guapix. Okay. Kani nga logo mo siya makita. Sige, sir. Para kuan, sir, makahan ka. Rumbay. Sige. Sige, Thank you. sir. Thank you, sir. Sir, good morning. Wow! Saya lang mo, sir? Saya lang mo? Jake. Jake. So, shout out kay Sir Jake mga bay. Thank you. Wow! Tadre, sorry ta mga bay. So, Wala mo dala imong laki. Naghanda ta ba yung mga questions and answer. Alam mo ko nag-drive. Wala naman yung vlog na gawin. Kaya natin mo giin. Awag mo yung panahon ko nung oh, panahon. Uy, pero, girl, iyakas ka po. Nakamata ko, grabe yung lalis. Grabe kita ng lalis. Nakamata ko sa lalis. Nagtinubagay. Nagtinubagay. Grabe away. Sila ko duha. Nakuratan ba ako? Nakamata ko, alas ka, natingog dito kong gingo. Medyo naglain akong ginawa ha. Nagdula na lang yung kuog ka ng tunggin. Sa'yo ka tanawa. Nga sila ka na. Wow! Ang ito ko niya. Ay, sa kaya taas kay gusto niya. Siya di ka. Okay, copy. Bahala mo ka. Moto gabi kay Storya. nagulat-ulat yung gabi bang makatulog mo. Si ko kan niid ko nakatulog na gid sila ba eh pa jud ko natulog. Tapos hindi ka nagagupit ko video. Alam sa ba na? Organic kayo. Grabe gini sa grabe nali mga resibo ang tsaka. Ang grabe na pagkanto. Uy, di ka mo. Hindi naman ginagawa. Ay, video rin mo ma'am. Ha? Oh, gibit mo na ako. Ano ko na? Grabe, kasama ko. Ako ani? Magkatawa ko. Ano? Ay, naray ma'am. Magkatawa na ng bukog ako. Bukog ko yung words. Grabe, gibit ba rin doon? Sakit, kanin mag-isog. Again? Kanin siya. Minor na. Ano na siya lagi? Yan ba? Ano ba yun? Wala eh, ka-carpet. Sabala ka daw. Hindi, anak kasi ganyan ito, besh. Kasi ano ko kumata, besh, kay grabe nalis, besh. Kasi nag-guys ko, okay, gid sila, besh. Siya kinsa, siya kasako sa tigas kwarto ko, dili nga kwarto ko, kaya kasi, nag-ginabuk, ay naglalis, tingnan mo.
na video pala na ako sa bago na to. Di ba dunggan eh? Ben! Naingat eh. Ano magapangluwa? Kamo ni ang ihang bali atubangan mga bay. Kamo ni ang atubangan. Mga